Mayong adlaw Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Aniya na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Atong susihon ang mga uwahing pagpangandam sa probinsya sa Sugbo alang sa umaabot nga eleksyon. Aniya si Bet Parcon alang niining maayong balita. Ang tibuok kagamhanan mipahimutang na sa mga wayang pagpangandam duha ka adlaw sa dili pa ang piniliay. Ang Commission on Elections adunay mga pahimagno og tambag ngadto sa mga botante aron hapsay ug paspas ang pagbotar sa adlaw sa eleksyon. Atay kanang gitawag nga project of precincts where makita nimo asa imong polling place, or you can call your local COMELEC offices kung asa kadapit mo botar. All you need to do or ask is asa nga eskwelahan, kay easily identifiable man kung eskwelahan. Then pag abot nimo dito, kadto na lang dayon sa voters assistance desk, makakibaw ka asa exactly nga classroom ka mo botar or kanang gitawag nato nga polling place. Samtang ang Cebu Provincial Police Office 100% na usab nga andam sa pagsiguro sa seguridad alang sa malinawon nga pagpahigayon sa nasudnong kalihukan. Your Cebu Police Provincial Office is really preparing very hard for this. We'll be all over the place. I will be all over the place. And rest assured of the commitment and the availability of your PNP to address all peace and order concerns and other matters that you think makatulong ang Philippine National Police. So sa amin po, we all desire a peaceful election. Please help your police address peace and order concerns na sometimes lumalampas ito sa aming attention. That's why we also depend on the community to help us in the enforcement of laws, and if they notice anything that is not normal or that is not supposed to be there or something illegal, please let us know. And we are here for you, the CPPO family. Ang Archdiocese of Cebu sa ilang bahin ana usab mensahe ngadto sa katawhan alang sa umaabot nga adlaw sa piniliay. Ang atoa lang no nga kung unsa man ang atoang mga kolor no nga gipili, kinsa man nga partido ang ato ang gipaluyuhan, atong huna-hunaon nga luyo ni ining tanan managsuon ra gyud ta no. Luyo ni ining tanan, we belong to one family no, and that is the family of God. Bet Parcon alang sa mayong balita sa Cebu. Sa laing bahin, ang pinakataas nga taytayan sa tibuok nasod nga ang Cebu-Cordova Link Expressway giablihan na ngadto sa publiko. Atong paminawon og balik si Bet Parcon alang niining maayong balita. Mamahimo nang magian karon sa publiko ang labing taas nga taytayan sa tibuok nasod ang Cebu-Cordova Link Expressway na mahimong hinungdanon ang pag-abli sa hinisgotang taytayan diin mismong si President Rodrigo Duterte ang nangulo sa inaugurasyon niini niadtong Abril 27. Ang CCLEX adunay gitas-on nga 8.9 ka kilometro nga nagsumpay sa dakbayan sa Sugbo o sa lungsod sa Cordova, Isla sa Mactan. Ang maong proyekto gilauman nga mohatag og daghang benepisyo sama sa pagpalambo sa ekonomiya sa tibuok probinsya sa Sugbo. Bet Parcon alang sa mayong balita sa Cebu. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, aniya si Roy Anthony Lumutan. Anaa sa 2,000 ka mga personnel gikan sa Philippine Army, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection ug Philippine Coast Guard ang ipakatap sa tibuok Negros Oriental aron mobantay sa seguridad sa umaabot nga eleksyon. Si Monsignor Julius Heruela, lead convener sa Diocesan Electoral Board of the Diocese of Dumaguete, mibendisyon sa mga security forces sa gipahigayon nga send-off ceremony niadtong Mayo 6 sa PNP Provincial Headquarters sa Agan-an, Sibulan. Mato ni Negros Oriental COMELEC Supervisor, Attorney Leonel Marco Castellano, ang paghatag sa dugang nga mga personnel maong pinakadako nga pagkatap sa mga tigpatuman sa balaod nga gihatag sa PRO7. Sa ngalan ni Roy Lumutan, ako si Hershey Zaspa, alang sa maayong balita sa Negros Oriental. Ug atong paminawon ang maayong balita ni Rizali Calibo gikan sa probinsya sa Siquijor. Kita karon ning barangay Simakulong sa Lazi, Siquijor. Diin adunay road project nga na-identify ang atong provincial government usa sa priority projects nga gi-identify niini nga kamulo karon nga gi-construct diri ang road improvement project or rehabilitation improvement of Simakulong Minalulan Liloan Road.
Uban sa pagpatuman sa transparency, accountability ug mga inisyatibo sa national government ngadto sa mga proyekto ug prioridad alang sa kalambuan ning lalawigan, gipanghingusgan karon sa Provincial Government of Siquijor kini gisiguro ni Provincial Planning and Development Coordinator Engineer Jason Manos nga mauusab ang chairperson sa Provincial Project Monitoring Committee or PPMC. Matod pa ni Engineer Manos, sugod sa second quarter ning tuig 2022, regular nang paghahimuon ang monitoring and evaluation sa mga major projects nga giimplementar sa Siquijor tumong sa maong aktibidad, ang pag-validate sa actual nga accomplishments nga gihatag sa progress o status reports sa mga implementing agencies, dili pa lamang dugay, inisyal nga gihimo ang unang validation and site inspection sa pipila ka mga proyekto nga giimplementar ning lalawigan. Gihangi usab ni Engineer Manos ang aktibong partisipasyon sa mga miyembro sa PPMC aron hanay nga mahimo ang koordinasyon, monitoring ug evaluation sa mga proyekto. I hope this activity will be conducted regularly na as programmed, no. Last coordination meeting sa atong Provincial Project Monitoring Committee, we wish to do this quarterly na. So Gamit ang Regional Project Monitoring and Evaluation System, pipila sa mga gitumbok nga mga proyekto, mao kadtong mga road and infra development projects, si Engineer Manos naglaom usab nga pinaagi sa regular nga monitoring and evaluation, makahatag ang komitiba sa tukmang feedback ngadto sa Provincial Development Council. Kini si Rizali Anding Kalibo sa PIA Siquijor. Si Ray Anthony Chu, muhatag sa maayong balita gikan sa probinsya sa Bohol. Makadaginot na ang mga bulanon nga buot mokuha sa ilang Civil Registry System documents. Kini human gibuksan sa Philippine Statistics Authority ang tagbilaran CRS Extension Outlet dito sa JLU Center Block at bang sa Satellite Market ni ining syudad sa tagbilaran ni adtong Mayo 2. Niini di na kinahanglan pang moadto sa Sugbo o sa Dumaguete ang mga bulanon aron makakuha lamang sa authenticated copy sa ilang civil registry documents. Matod ni PSA ASEC Leo B. Malagar, hasol og sayang sa oras ug kwarta kaniadto kung mukuha sa ilang gikinahanglang dokumentos. Makasave tao time, makasave to tao kwarta. So I am earnestly hoping that this ceremony be a symbol of hope and perpetual motivation to continuously perform and impart your best in the inclusive delivery of services to the Filipino people. Si ASEC Malagar personal nga misaksi sa opisyal nga pagbukas sa Tagbilaran Bohol CRS outlet. Karon sud sa usa ka adlaw makuha na ang birth certificate, certificate of live birth, death certificate, ug marriage certificate nga naa sa security paper. Ang certificate of no marriage hinuon makuha pa apan dangtan pa og 24 oras matod sa PSA. Tumong sa PSA nga padaghanon pa ang ilang mga outlets ug ipakatag ang digitalization aron mas dali ug mas kasaligan na ang mga records ug dokumentos nga makuha. Alang sa mga may tuyo sa Tagbilaran CRS outlet, andama lamang ang vaccination certificate o pag-online appointment aron makalikay sa sakit ni ining padayong hulga sa coronavirus disease. Gikan sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu. Og dinhi natapos ang atong programa. Kung diin inyong nahibawan ang mga positibong impormasyon gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo ug kini ang Maayong Balita sa Central Visayas.